Atod pa sa Katoliko, ang kuros, mo na pag-abog sa demonyo. Diya, o magkalabay o simbahan, manguros. Diya, atubang o kanon, manguros. Atubang o pare, manguros. Ato pa ka nang mapare, demonyo. Unsa man ang kanon, demonyo? Agoy. Na ay mga nagkadaiyang mga hinungdan o daghang mga hinungdan nganong ang Katoliko manguros. Pinakauna, ang Katoliko manguros tungod kay mao kana ang pinakasimple. The sign of the cross is the simplest way of worship ngadto sa Dios. So kung ang Katoliko manguros usa ka nakapagpadayag nagisimba nato ang Dios mabato ning sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ngano man kay ato ang gisimba ang Dios sa Santissima Trinidad. So, sa dihang maghatag og pagtimaan ang mga Katoliko sa krus, ang gipahinungdan ni ana mao ang Dios. Pagsaludo, pagsimba, paghatag og dakong pagtahod sa Dios ka magbubuhat sa mga tao. So mo na pinakaunang reason, ang pagsimba. Ikaduhang reason, nganong kitang mga Katoliko o kaming mga Katoliko mag-sign of the cross man, tungod sa hinungdan nga cross is a symbol of Christianity. So buti pasabot kung ang Katolikong manguros nagpadayag ka na nga kami Kristiyano. Usa kami ka gitawag og sumusunod ni Kristo kay Christian is a person who believe the divinity in the doctrine of Christ. So kung manguros mi nagtuo mi sa doktrina ng Kristo, nagtuo sab mi sa gitawag og pagka-Dios ato ang Ginoong Kristo ug ilabi na sa iglesyang iyang gitukod. Tungod sa hinungdan nga wala may laing iglesia manggod nga gitukod si Kristo gawa sa Iglesia Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Manang manguros mi tungod kay kami Kristiyano. Ang mga Muslim dili manguros, ang mga pagano dili manguros, mga Buddhist, mga Taoist dili sila manguros because they are not Christians. Ambot lang ni ubang mga di Katoliko kay nag-angkon sila Kristiyano pero di mo sila manguros. So basig hilaw na sila ang klase nga gitawag og pa-Kristiyano. So mo ang second reason. The third reason is nganong manguros ang Katoliko tungod kay ato amo ang ginaprofess ang amo ang pagtuong Katoliko. Ilabi na sa pagtuon namo sa Santissima Trinidad, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo usa ka Dios nga may tutulo ka mga persona. So ang pag-sign of the cross mao na siya ang profession of the Christian faith or the Catholic faith. Like mo yung organ either of the two. Ngano man kay pwede magamit ang term ng Christian faith sa Catholic faith, pwede magamit ang Catholic faith sa Christian faith. Ngano man kay for the first 1,500 years there is only one Christian religion na nag-exist aning kalibutan na mao ng simbahang Katolika, Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. So kung manguros ang Katoliko, gi-profess namo ang pagtuong Katoliko. Ilabi na sa pagtuon namo sa Dios Amahan, Anak ug Espiritu Santo ug ang misteryo sa gitawag og pagkabanhaw og kanang pagkuha sa Ginoong Jesucristo sa tanang gitawag og mga tao nga mutuon niya. Pagkuha ni Kristo nato sa mga mutuon niya. The fourth reason nganong ang Katoliko gitawag og manguros kipagpadayag kana nga ang makalag sa mga Katoliko pinaagi sa bunyag by virtue of our baptism nahisakop kami sa Kristo nga gilansang sa krus. So sa diyang manguros mi nagpasabot ka na nga amo ang gipadayag sa tanang mga tao nga kining amo ang kalag nahisakop or nailalom sa gitawag og Kristo nga gilansang sa krus. So kini mo ang kalaga namo kining amo pagkatao na itag-iya ni. O ang tag-iya ni ini mao nga to ang Ginoong Jesucristo. So katong mga dili manguros ambot kasi kitag-iya na nila. Kami manguros man mi, kami mga Katoliko, kita mga Katoliko manguros man ta tungod kay na itag-iya nato. Ug ang tag-iya nato kanang nagbitay sa krus. Nga Hebreo chapter 2 verse 20 to 22 nga walay sala nga mapasaylo kawas kung giulaan kini og dugo. So katong dugo ni Kristo nga giula sa krus, iya tong gibayad sa mga tawo nga midawat sa iyahang gitawag og kamatayon. And lastly, nganong ang mga Katoliko manguros kay syempre murag armas, ang armas manggod labi na sa gitawag mga pulis, ang purpose sa armas dili aron pagpatay. Dili aron tawag ining dili lang aron pagbuntog sa gitawag og mga kaaway. Kundi ang purpose sa armas pwede po siya gamiton sa pagsaludo, di ba? Tanawan nang naimamatay o na ay tawag anang i-inaugurate ang presidente, di ba? Magpaboto og 21 na gun salute, di ba? Sa presidente kanyon gud ang tawag ining nga pabuton. Pero it does not mean nga gipabuto na tungod kay na ay gibuntog nga kaaway.
Gipabuto ka na tungod kay naghatag og pasidunggan sa presidente o sa usa ka tawo nga naay dakong kalambigitan o naay daong gibuhat sa ato ang gitawag og sa syudad. Same pod sa mga Katoliko. Same pod sa mga Katoliko. Ang pagpanguros dili lang kay pagsimba, dili lang kay pagtimaan sa pagtuo, kundi pagbuntog pud usab sa mga kaaway. Muna manguros ang Katoliko kay naghangyo mi sa Ginoong Dios nga panalipdan kami sa iyahang gahom. 1 Corinthians chapter 1 verse 24, ang krus gahom sa Dios. 18 rather, verse 18. Ang cross gahom sa Dios. So sadyang i-invoke na mo ang pag-sign of the cross, ilabi na maka-feel kami, ang among purpose is mangayo mi sa Ginoong Dios ug iyang panalipod, man ang manguros mi. Ngano man kay ang cross according sa pagtuo simbang Katolika, mao ang pag-abog sa mga daotan kay hadlok man ang demonyo sa gitawag og cross ni Kristo. So mo nang manguros mi. So mo to ang last reason. So daghang mga rason depende sa intention. So kanang mag-atubang mi pag moagi magsimbahan nganong manguros mi tungod kay naa din ang among general si Kristo. Naa di sa altar. Nganong tawag ang mga Katoliko manguros samtang nag-lead ang pari, among giatubangan ang pari. Tungod kay anang panahon na gilid mi sa pari padung sa pagsimba. So but pasabot ang purpose anang pagpangurusa is pagsimba sa Dios, di ba? So pero pag nakakita gani mi ka ng kadaot or maka-feel mi ka na ay kadaot, maka-feel mi og na ay danger sa amo ang lawas ug sa amo ang kalag, ilabi na ug makakita mi og mga dili Katoliko ang mga atake sa mong pagtuo, mo nang manguros mi. Ngano man kay kanang mo mga tawan nagipangyawaan man gud na. Mo nang og manguros mi, lugpad gyud ang yawa. Moadto gyud na sa mga tawong di na gyud manguros. O di gyud manguros. Ngano man kay isa may moabog nila. Di ba? So mo na itubag nato So nganong manguros ang Katoliko dili lang kay pagpangabog sa iyo kundi daghang reason. Pero kung kanang inyong ginahuna nga pagpangabog sa yawa every time nga manguros mi, mag-atubang mi sa pari, mag-atubang mi sa kanon, mag-atubang mi sa gitong sa altar, kung feel na mo nga na danger sa among lawas o sa among kalag, usa din na, usa sa intention ato akong giingon ang pagpangabog sa yawa, mahitabo gid na. Ano man, kay every time na feel na mo nga na danger, among abugon ang demonyo, pinagi sa pag-sign of the cross, again, lugpad ng demonyo, muadto na sa mga tao, dili, manguros. Hindi nga to ang migo, na naway man sa cross, kabaw na mo kinsa nagpaluyo ani.